Sukad gipatuman ang COMELEC gun ban, miabot na sa 29 ka mga individual ang nadakpan sa Police Regional Office 10. Kapulisan, mas pahugtan ang seguridad karong nagsugod na ang kampanya alang sa national candidates. Ano ang report ni Cyril Chavez. Gibutyag sa Police Regional Office 10 nga sukad giobserba ang election period o gipatuman na ang COMELEC gun ban. Miabot na sa 29 ka mga individual ang ilang nadakpan. Sa ulahing dato sa buhatan, 28 ka mga armas na ang ilang nakumpiska o moabot sa 229 ka mga buhing bala. Matod sa PNP, sagad sa ilang mga nakumpiska nga armas, pinasikad sa ilang mga gihimong anti-criminality campaign police operations. Lakip na ang COMELEC checkpoints. Sa 29 kabuok ka mga arrested individual, 21 kabuok ni ini or 21 kabuok ang ato ang na aresto during police response nato, mga police operation like kaning ato ang operation against illegal drugs, kaning mga bypass operation nato, din aduna usab kitay nakuha nga armas, and walo pod ni ana ang ato ang COMELEC checkpoint nga na-confiscate sa ilahang posisyon. Karong nagsugod na ang campaign period alang sa national candidates, gimando sa opisyal sa Pro-10 sa ilang kapulisan ang hugot nga pagbantay sa mga rally sa nagkadaiyang partido o mga kandidato nga mangampanya. Matod sa Pro-10, nga patas ang ilang pagtratal sa tanang mo kandidato ug ipaniguro nila ang seguridad. We will be intensifying our police presence, no, ilabi na sa mga places of convergence, katong mga area kung asa ipahigayon ang any campaign rally bakaha. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.